Miabot na og 24 ka mga bandido ang napatay dito sa opensiba sa Butig, Lanao del Sur. Nasikop usab sa mga militar ang lungga sa mga bandido kinsa gingong sympathizers sa Islamic State o IS group. Giturn over na ngadto sa mayor sa lungsod sa Butig ang maong kampo diin nagpuyo matud pa ang mga extremist leaders nga sila si Omar ug Abdullah Maute. Ang mga bandido gingong affiliated usab sa Indonesian terror suspect nga si Sanusi kinsa napatay dito sa Marawi City ni adtong tuig 2012. Apan unom ka mga sundalo sa gobyerno ang napatay usab og kapin usa ka dosena ang samaran sa opensiba nga nagsugod pa ni adtong miaging semana human giatake sa mga bandido ang usa ka kampo sa militar ni adtong Pebrero 20. Matod sa militar nga labot sa 24 ka mga bandido gituhuang aduna pay siyam ka mga miyembro sa maong grupo ang namatay. Si Brigadier General Restituto Padilla sa Armed Forces of the Philippines miingon nga ilang tumong mao ang pagresolba dayon sa kagubot dito sa Lanao del Sur aron usab mahunong ang pagkanap sa terorismo. Apan tungod sa kagubot, miabot na ngadto sa 30,000 ka mga residente sa maong dapit ang mi-evacuate. Padayon pa ang clearing operation sa militar dito sa Butig ug padayon usab ang paggukod sa mga nakaikyas nga bandido.